everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Ang mayo rin, no? Aron makasiguro kita ba? Mas mayo ka pa mo na ito nagbalik sa lolo ni mo. O maura gyapong tambal. Ayaw. Oh, Kay delikado nil. Mura tambag sa doktor nga di gyud palabian kay basin niya hinuon og mamatay o malisuan sa pangisip ang tiguang. Musamot kalisod nga atong sitwasyon. Wa parbig ko buhati og testamento niya nga ako'y binla niya sa tanan niya mga katigayunan. sa na'y problema ron diya rin. Dako kayong questionable kung nga nung pasagkan niya sa ari nga ikay makapanunod ining tanan. Wala kinay atong trabaho unog mayo. Kung makakita na ta og nindot nga binta. Kining tanan na to mga plano. Buhaton gyud unya tani sa way paglangay. Matod nila Ay! ako Ay! dili Kurog pa! nga magmangga Sa Tagalog pa murag milindol! sa imong gugma. Yaman! Sa sampol pa na. Wapa ko maninood. Iguan ang lagi ng tingog ni Mosyo. Ha? Murag lagi ka og si Frank Sinatra. May dili mo binisayas Frank Sinatra. Buang. Kuha bitaw, mukarat mo sa guning akong tingog pits eh. Buang nga. Hindi na siya og kanang duga sa luya og limonsito siya. Muna, Ha? wag tang lagi na. Oh, ha? Luya og limonsito, duga. Ya, kurambos. Krambus. Kuan, makalagot ni mong guni akong tingog god kay kung musugod na gani kong intro, waksyon sa dayog karat akong tutunlan. Kana, limbog mugi og init-init nga tubig nga dunay asin. Kana. Di lang siguro tayo ng contest nga kanta pits eh. Lain lang siguro eh. Ha? Unsa naman lang di ay? Kuan lang siguro pits. Contest pagkapuhay. Awan na. Dupulil. Dumulil. Lapig na daan siguro yun, ha? Tiguang nabiya to niya ikaw, batanon pa biya ka? Bitaw. Seryoso ta ba? Maluoy na ba akong Grigi? Bisag nagdumot siya nako, ni agyapon sa kong una-una og dughan nga ako siyang apuhan. Pinangga gyapon kayo nako siya pits. Di gyapon ko malimot sa among mga kaagi kaniadto. Sukad pa sa akong pagkagamay hangtod nga buhi pas papa. Pero karon sa naitabo ni papa, dako gyud kaayo ang akong kahibong kung nganong kalit lang gyud siyang nausab og mituo sa mga bakak ni Renato. Kana. Mo lagi na nagkapahibong guys yo. Pero kung saan tama sila nato, mo magiging tuwan. Tingali, kundi pa na tungod, dili pala na tiguang sa lolo karon, mahinumdum pag yun na siya sa tanan. Tingali, danan na sa iyang katiguangon. Kung nga nung naingon siya na anapits. Mao. Oh, come on. Katahay gamay. I be loving you. Amo, walay, bugnaw-bugnawan lagi kong tingog. Refill pa mo. Mo na to sa refill. Matay pareha tagtingog more or less. More or less. More or less. Ay. Pero sultihati ka. Ah. Mahaligi kayo siyang pagkabrinwas ni Renato. Siyo, makabantay ka na. May kayo siyang pagkabrinwas. Mawala. Kana lolo ni Oh, mo. come on. Pero sa dilang. Wa pa man gyud ko kawadis paglaong pits. Nga muabot ra gyud unya ang higayon nga makapamatuod ko sa tanan. Nga inosente gyud ko. Dako gyud ang akong pagtuo nga mahatagan na gyud kining katin-awan si Grigi ining tanan. Ay, buot yung ko nila gawin. Kung makahisgot na sabganita nila ni Lolo Goryo, Tasha o Renato, ay, magkatawad ko mo na. Hasta sa bitaw ko, gaw. Ako naman na silang pangkalingawan, good gaw. Usahay, mahadlok lang ko kay high blood ba kayo na si Goryo Baya. Grabing tiguangan, no? Ikaw yung iyang crush, gaw. Maulagi gaw, uy. Mayon tatog ikaw nila iyang crush, gaw. Why, simpa ko! Ew! Ayok ko, giangin-angin na ng pinuanga, gaw. Bitaw, gaw, uy. Maluoy ba ako anang Lolo Goryo, gaw? Bisag unsaon pa na nakog tambag nga mangita siyag parehas niyag edad, mangluo dayon.
Napagina siya kinaiya nga murag kana bang magpaluoy-luoy dayon? Iyo, kaluod. Unya mo tibi pagid gaw. Iyo! Mutibi, yun. Mura dig bata. Na maugid gaw. Ako na lang lagi maluoy taon, uy. Kay mura gid taon siya nibalik sa pagkabata gaw. Unya hilabihan pag yun pagka sa puton. Bitaw ko. Sakto sa nga imong gibuhat. Kay, laom, gid kaayo ang imong pagsabot niya. Maubitaw nga ako na lang ginang gipaagi komedya gaw. Kay kun imo gyung seryosohon, makonsumisyon ka, uy. Musamot na hinoon ka dako ang problema. Maayo ka mo daog tao ka. Mo nang ganahan gid kay na sila nimo. Gawas nga gwapa, buutan pa gid kaayo. Saba ka diha gaw, uy. Sige lagi kag daig na ako da. Tinud. Nahot na nabi akong sinsiyo din eh. Wala ko ikahatag ni mo. Hoy, di ko na sinsiyo gaw. Tumuok gid akong gusto no. Ay, bitaw gaw. Kuyugi ko na. Asa lang ta? Muhapit ta simbahan. Unya mo dito tas eskwelahan kay tiwason lagi na ako gikay ang akong mga requirements aron makatiwas ako gi eskwela ini. Ah, sige. Kapitan na lang mo niya ko sa amo kay mag-ilis ra ko. Trivia? Trivia palihog ko sa akong tambal. Oh. Oh, Gregi. Oh. Di ara oh. Kumusta naman imong pamati, Greg? Ay, pastilan. Habi ni mo. Duha na kasimana na ko ng namatikdan. Kasimana na. Oh, Nga gaud sa man. Mura ba ka ng mula ba ang akong Uy, mao ba? Oo. Eh, magpatawag tag doktor aron ma-check up ka. Ay, wala ni kaso. Okay ra ko, Toribia. Natural na siguro ni. Ayaw baya pagkumpiyansa, Greggy. Mas maayo gyud ang managana ta kaysa ato lang pasagdan ang gamayng butang. Pero abi ni mo, Toribia. Magsakit na ni akong tungod kay... Doon ako'y kay huna-huna. Unsa may imong gihuna-huna? Ay, ambot ba, ambot. Wa ko kasabot. Marag doon ako'y kay pangita nga tao, pero... Di na ko maklaro kung kinsa siya. Tao. Oh, tao. Kinsa man ang tawhana imong gihuna-huna? Ay, pastil na. Naglibog lagi ko. Ay da, huna-huna rana nimo, Greggy. Wa pa baya ka makapamahaw. Wa pa ko'y ganang mukahon, Toribia. Ay, may oras niya ako nimo. Ay, karon taod-taod. Masuroy na sabon niya ko sa ilang lolita. Nahala sige. Ing na lang unya ko ha kay naara ko'y buhaton dinis kusina. Hapit na gid gaw. Pohon, nakahuman na gid kag eskwela. Maulagi gaw uy. Naningkamot ba gyud ko ini gaw? Kay kun di na ko lihokon, wag gyud ko mahimo. Kay si nanay, wa magini pa kabana nako. Si tatay hinuon. Pero sakto raman sa ang pangita ni tatay uy nga makakaon mi gaw. Sagdi lang gaw. Kung madawat ka as working student, magka-graduate na gid niya ka pohon. Dali ra kay na uy. Duha na lang gud na katuig ang imong kuwang. Maubitaw gaw. Highlight. Ah, Nasla si Renato ug Junilit. Dali, arita mo tipa sa laing agyanan. ayaw lang gaw. Tagdon lang gud nato sila gud. Oh, Highlight. Glenn. Asa mo na mo pa ingon? Mo pauli namin ato. Oh. Magpabugnaw na ta ninyo. Hapit ta diha sa may halo-halo ano? uy, hala. Nagdali ra ba mi na to? Kadiyot raman ta, Glenn. Pabugnaw ro gud tag kadiyot nya dayon pauli ra ta. Ay hatod ba muna mo? Sige na Glenn. Nagsara bitaw ni. Please, lit. Sige. Kadiyot ra ta ha. Alright. Sige, tara. Daday. Oh, Gariyo, Ah, asan naman ka? ay kuan ka naman to na ko sa inyo kay gimingaw ko ang lolita. Ay. Maubag Gariyo. Sige. Adto lang sa amo. Tuwa man si Felix og Lolita dito. Pero, kanang daday, nakayangya ni mo ba? Oh, usa man na Gariyo. Kan ba? Kanang, kabangin taon ko nga sugton ko sa imong anak. Anak. Oh, Oh,
Dugay na manggug kumitabang ni mo Goryo. Kay, Kani adto pa. aw, Kada pa'y dautang nga gusto magyug ko nga maimos lulita. ay, kalit nagpas-pas. Kaapas. Kuan ka na, salamat kayo, daday ha. Pero kanang abi mo, kana bang imong anak ba, daghan kay pasangil. Labi na nga naa siya gisulti na ko nga naalagi ko no siya secret lover. Oh, Secret. ayaw pagtuo lagi anak. Pero Wa pa na uyab ang akong anak. Kwan manggod sa akong tanaw ba, seryoso ang gugay siya, God? Ay, bisan pa. Ako'y tuhui. Inahan gugo. Ay. Nagbaw ko nga wa pag yun ay tratos lulita. Kanya, pastilan dati, pastilan. Kung makadungogan ko nga ikay mo sulti, no, madasig na yun Oo, ko. kana ba? Dasig, oy. Mga dagan yung kayo salamat, daya. Ay, don't worry, Goryo. Ay, don't worry. Be happy. Be happy. Tabangan lagi yun tika. Mas malipay ko nga kamoy magkadayo ni Lolita. Ay, napaspas na sa kamay. Ay, Di man di pastilan. ko kapugungon. Pastilan, daday, pastilan. Kung mahitabo man ganin no, ang tanan akong gisaan ninyo, ako na yun ang tumanon. Ay, nindot. Makadawat na yung kagdakong cash. Oh! Cash. Maulagi, maulagi. Cash. Kutob sa akong mahimo, Goryo. Oh, paningkamutan dyan na ako. Paniguruhan dyan ako nga ikaw gi makadama sa akong anak. Yay! Yay! Nahan ka. Lamat yung kayo, daday. Nahan kayo, eh. Nahan. Lipay kayo ko. Kung ako'y mabana sa imong anak, daday, hatagan taday yung kagapo. Ay, kanindot, kanindot. Goryo, Ah. kung naan na mo'y anak, automatic na sabdayon kay Apo. Ay! Biha po ka na. Biha, ah? Ang lagi. Di pa biya kay ko tantong tigo ang tanaw, daday. Taas na ko og edad, pero batanon pa kayo din akong pamati. Oh. Kusog pa kayo ni mo kisi-kisi. Oh, oyagi, Goryo. Uy, basta, buhaton yun na ako ang tanan nga maimog yun si Lolita. Kana, tang duta. Bino, daday. Bino, salamat yung kayo, ha. Sige lang tang buino, ani. Salamat yung kayo, ha. Og, di na ko magdugay. Kay mo adto na ko. Salamat yun kayo ulit ha, nga inyo maghihatagan og higayon. Wa na'y kaso na to, oy. Salamat sad kayo nga imo mig invite. Pastilan. Lipay yung kay ninyo, Lita, Glinda. Nga nakauban na mo ang mga gwapa kayo din sa tundapit. Ikaw ba, Junel ba? Ha? Sige lang yung kagbalatik na mo, eh. Uy, tinuod bitaw na, Glyn? Oh, tinuon ang isulting Jonel, Glenn. Oo. Mga gwapa gyud kayo mo. Ha? Gwapa kayo. Boy no na to. Kami na lang mula ho sa amo kay dool naman sad mi. Ihatod lang yun mo na mo ulit. Kay mas mayo nang masiguro na mo inyong safety ninyo ba? No na. Ang safety ba? Lita! Ah, Uy, Saron, si Lolo Goryo? Gulyo. Patay, nasa ulo. Hala. Uy, kamu man lagay dahil na to. Paminagulo. Ayaw amin. Ayaw amin ako kung nakakatubangan nila Lolita. Sorry, lo. Manong niaman mo? Nangaon mi og halo-halo, Greg. Ay, wa doon kakauban na mo. Aligri kay mi dito. Bitaw. Gi-invite man gud mi ni Renato. Mao ba? Nato. Mag-istorya niya to sa to, ha? Pauli na mo kay napakoy toyo ni ng Lolita. Sige lo. Tana, Nel. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.